everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Murag dire gyud to. Dire gyud tong dapita. Ay, napang plastic kawa na isod. Hay naman to. Tora! Tora mga dagkong hiwa sa adobo. Adobo! I love you, adobo! Isos, naragin lagi. Gino! Salamat, Gino! Nakitaan gina akong adobo! Pamunito na ako. Kadag ko maghiwas. Mura balik hantakan. Ala, kadag ko ng adobo hay. Usado ha, tolo, opat. Ay, kadag ko panis bingkang jud buhanis. Hay, may kalima! Pagkitaon ko. Agay! Nabangga na sa... Hala. Mukuyap baka ko sa... Ay, nya na. Ay, usap ni. Hala. Ikog! Uy! Ikog. Dako nga ikog. Nya, ikog nga gamay-gamay. Pada pa. Nganong, doon naman ni TL. Dili man ni ikog. Uy, dili man halakalain. Dili ikog ang doon ni TL. Nganong doon naman ni TL? Doon na pa'y paa! Og hala! Way bahag! Pero na ikog! Pag yun! Doon ay pusod! Pusod! Tao ni! Ay, pastilan! Tingog man katong wasay! Ay, ato ang kuswasay, be! Inaon sa magkahatong akong banang bayot ang tega o gana bayot yun ay tingog yun kanang sinengget. Ay, wasay! Wasay ay! Tao lagi! Hala! Nakigdungan makanako eh. Tao lagi na, tao! Lataong estatwa! Hanta tao! Og way bahag. Wa man ni bahag ang tao. Lagi, way bahag! Kitang ilorde, oh. Kitang apale. Panampong irang! Sige, kag tutok ka ng apale. Dahil nga nang manampang mangkaw nga estatwa raman na. Ikaw ba wasa ba malisyoso? Debe sa istatwa na, maibog niya ka! Bitaw say. Use, bitaw say, maibog ka! Kadakog ilong. Bakit kaya ni bebe, ikaw, wag ka maibag! Oh, guwapo kayong dagway. Oh, Bitaw sa? hangda ragod ang naong say. Hangda ragod ang naong. Awa. Utod. Guwapo. Oh, bitaw. Kadakog ilorde, oh. Ay! Lorde, mong initan. Guwapo rang! Ang ingong ko guwapo. Magkaiibog yung tuod rang! Sa? Naibog ka? Isa may di maibog siyang kagwapo. Istatwa to na pero guwapo! Dada, igo ka. Aray! Oo. Gisagpa! Late reaction. Kasakit. Sakita ito pagkasagpa, oy! Nigawas siya ka ng imong pagkabayot, wasay. Sakpan ka na akong Noel Rabe. kabayot ni mo, ha? Ato-ato lang Animal ni- ka na ko. Mada! Noel Rabi, ato-ato na nido. Ay, sige, huwag ka ng sangpit ng mga tao ako kaila. Lasa. Animal ka na ko, bayot ka yun ay, ha? Dili ko bayot, oy, amaw man ka. Mo ingon na ikong gwapo. Bayot na ko. Bayot din na may gwapo. Imo na ba yung napapatudan nga di ko bayot, ha? Time pa. Usbanti ka. Aron ka ilagi ka. Unsa? Hoy, time pa. Oo, naman. Kinsa magkada ni istatuwa nga ni adin hingad ako kay Ilorde. Murag Murag gabi pa ni dinhi irang. Oh. Mo ni ako nabanggaan gabi. Nganong naabot pa ni istatuwa din dako kay Ilorde. Hoy, hangga! Way ako pangutan, Ang Ilorde. Kanang estatwa mo ay pangutan ako nga nung naabot na dyan din, he! Bitaw sa.
nindutang hikap-hikapos ilordio. Ahang ikaw na bayot na yun lagi ka. Ang akong adobo! Ah, Hain! Di ka ba sa buhol adobuha? hanggaw ni mo, gigunitan na ni mo ay, ama o. Yan! Si Ilsa. Oh, naadok ko. Nakatog. Doktor? Oh, Dok? Oh, nilugmaw lagi imong luha gikan sa imong mga mata. May problema ba, Dok Armando? Ano na rin may dakong problema. Oh, ha? Unsa man di ay nang problema hadok, oy. Nganito man ang imong mga luha. Ang bahin sa among anak, Ilsa, Remy. Oh, ha? Kay nga naman ay doktor. Remy. Dok? Bantay si ma'am ni mo. Mubalik ko sa laboratory. Ay, yes, doktor. Natingagig ko, Dr. Cortez. Ang bahin sa blood type sa inyong anak, ni Mrs. Doktor Sandoval. Kining... managsama kita, doktor. Kining... Kuan... Kamugyod ang maginikanan sa baby. But, ingon niya adto ang resulta sa blood type. Pero, ingon sa dunay lahi. Doktor Sandoval, may ihangyo ako nimo. Dili ko gusto nga maglabad pa ako. May tungod sa tipo sa dugo sa kawanak. May mubag. Dili mo lang isa pa ang imong nibawan. Ha? Tataw man kini, dili ba? Nga kami si Ilsa, kami magtiayon. Maugyod ang matuod ng ginikanan ni Baby Corazon. Kimugso sa kong asawa ang mga bata nga among anak. Dr. Cortez, ako ang mubutang sa record sa blood type sa imong anak. Ug, unsa may akong ibutang? Ang tipo ba? Ang tipo sa dugo nga uwa pa na itong masugati dinhi sa atong kalibutan. Sa mga nagpuyo dinhi sa atong gipuyang planeta. Doktor Sandoval, usay po ti masapot. Nga alien ang ako anak. Dr. Cortez, wa ko musulti nga alien ang imong anak. Apan nagduda ko. Doktor, Husto, i-DNA test nato ang bata. bahay mo ba, Doktor Sandoval? Muhangyo na ko nimo. Managhigalat ang duwa. Gusto ko, dili na maglapad ako. Kung dili ko gusto, masamok ang una-una sa kawasawa. Ayaw na lang. Total, nakasiguro ko nga anak na ko ang gihimugso sa kawasawa. Si Ilsa. Apan unsa may ibutang nako nga blood type sa imong anak sa maong dokumento? Oh, kuan, ibutang na lang nga, kuan, A+. Palihog lang, Doktor Sandoval. Isikreto lang nato kini. Ikaw o ako lang ang naibaw rini. May mo ba, Doktor Sandoval? Palihog lang. Aron dili na taon kami masamok pa. Dong! Dong Amon! Dong Dawande! Dong oy! Dong! Dong, gawas lang o na da. Dong kay may toyo ko nemo. Hay, salamat kini gawas ka na yun taon sa ilam sa kahoy. Kuan ba kining kanang gagagabaan ay ko ni wasay kay may toyo mengduhan ni mo. Kamangduhan may tuyo. Ano ito naman ang yan? Kuan ka nang kining kuan ba daw ka nang do namin nakitaan. Nakakita may kahoy. Kahoy? Oo, kahoy nga estatwa.
bugat man gud kaayo dong ay murag kanang gilamutan na gyud tong kahoya ba pero pun mag-istatuang gwapo ay. Unsa may labot nako sa nakita ninyong kahoy ni estatwa. Ay kuan man gud kanang dili man gud may makadaog si Wasay atong istatuang kahoy magpatabang unta mi nimog asa. Unsa? Mauna ni ron. Kano, dagko mo kay nako. Di magari mo makadaog sa estatuang kahoy. Samot akong gamay na kayo ko. Ikumpara ninyo. Ay kuan may gaho man kuno ka matod pang Wasay. Mog di sige na dong tabangi me madato namong estatuang kahoy sa bahay. Yun na dong gamitin na lang gud sa imong gahom gud. Ege na dong palihog lang bunga mo. Ay, maayo kina napasakay na nato sa dahong mulupad ang isa tuang kahoy. Kabugat ba ning kanahan oy. Oy, tanawa oh. Patay Ang lang ilorde. ko say. Nganong gipadaman to nimo sa payag ang estatuang kahoy? Da! Bahala na mangita ito eh. Basin doon na lagi mangita ato. Bahala doon na mangita. Nindo ta na bas ilorde ato eh. Ang gaw. Ang iyang likod, ang iyang sampot, murag ilorde. Ang atubangan, murag apali. Ay! Kung doon na mangita, o niya, kita iya pangutanon. Ato inon nga, na to. Ato pagkuha niya. Pero gwa! Babay ni mo, malamoy biya ko ni mo, Nindot, say. nindot. Nga nakatawa man ka? Nindot ka ito, dairang. Say, nakanindot ato. Gwapo. Beda, Gwapo. tarong nga, say. Basig Gwapo. ni suol sa kabayot ni mo. Ah? Say, gwapo, ni suol sa kabayot ni mo. Ay! Patilan ba yan ni mo? Tingali ka ng imong kinaiyan, no? Mononot na sa bayot ni mong tingog. Ay, bayuta ba sa mong hisgot na kaadtong kuan ni statwa? Apali. Beson silag na bayot na ka, kay makigbuwag na ko ni mo. Pulihan ti ka. Kisa may mong ipol, irang. Kung dili pa ko makakitag ikapuli ni mo, isa pa kong bana. Ay, sustiniran ko na lang na tong gwapong estatwa nga tong nakitaan. Yan, tira mo, pahit pa dahil ka. Pahit. Oh! Pahit pa Ano dahil gud? ka. Nga suma. Ah, kahungaw na kaanay rang. Hanggaw kang asawa, ha ka? Oh! Oh, Ikaw naman noong ko. pakilat kang iranga ka. Ikaw naman doon ay pagtanaw atong sa tuwang kahoy. Boag kang mataya ka! Kaya unsa may bot mong ipasabot ha nga nindot kayo tong estatong kahoy mo ba? Nindo to bughaon. Ha? Ni kaugad to. Musilaog gito kahoya. Kung ato nang isugnod o magluto ta. Nga sa ato pa! Ato tong imong parasognan! Mao ba? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.